Ma'am B, sa imong tabang. God bless you more. Salamat po na. Salamat. Happy birthday! Happy birthday! Tawa lang, smile lang tanay. Mao pa'y pagtawag na ni Floraminay. Matay ba ano may gabi? Napili na ka, wala. Hindi, kanang na may nihatag ba o kuan kanang si Mambi nihatag man. Itong sa ko na nawag. Nya. Happy lang birthday. Sila og kuan. Bisig luto sa may magluto, Jin. Kanina, pansit, ang pansit. Unsa pa may laing giluto? Wala ba sila bisita? Masang batagan og gatas. So diyan nag-request ni mo Mambi oh. Sampurado nga pilit. So guys, ulan. Ngayon nalipay ang mga tanom. Okay, Salamat ni Kuan ba? Mami B. Akuan lagi ko kay na-extend pa dyan na spirit. Dito ang package it days ra. Ang package sa ospital? Ito, pagkuha naman sa package. Dapat dyan opera 6 raman tapos na 9 naman. 8 ba ito na 8? 9 lagi. 9 tino. Oh, na-extend to ang bayad sa ospital. Na hindi. Kasi, agamang deal, basta nadugangan, pero madoon lang mismo mga office, yan. Hindi naman. Chat man sa karon nga patagaan ka si Tiri kuan kanang ihatag kuno nimo ba para kay Tiri 3,500. Nya sa Salamat, ma'am. Sa may naghatag. Ma'am B. Naman dyan ang dapat. Kay, buhain ka ng may kay Bao. hala. Paway sa po diha. Palit ang vitamins. Mo pagpalit og vitamins. Sinsi Nag-snow, grabe. Bisag nag-jacket na, musup-sup. Mga uno. na arang tugnawa jud dito sus ka gwanta diha jud ko sa una ra jung tugnawa. Di dati, mas grabe itong tunaw na to. I see you, David. Ma-operating room, grabe. Imbes tugnaw, nagtudaan sa what? Ang tugnaw na yung sa Si Tiri tagaan man katug mga kuan kanang ra ba tong tugnawa magkurkurg asuway ra ba jud kog na ICU ko. na si Tiri. Ha? Huwag, grabe yung di na salinaan, basta ICU. Di tabunan nangayo ra tug habo. Nay, habo, pero isinin na, gibatangan man itong heating pad. Nagyan na siya sa panagyan na yun. Ila man kanang asa man ha ipadani. Naani mo kwarta? Wa ijap Cash? oh kanang kas na naho diri ahang kwaon pas palawan nya ay sa imlolier nya unsa man na pagpadani mo. Ipadaro lamang po. Ay imlolier Awan naman eh. na palawan daw dana. Wa, mangita alam mo po. Imlolier. Hindi pag imong i-Gcash ting, yan na. Kuan man mahal man ang Gcash bayad. Naik bangko diha. Na bangko na ang sanak? Sa mga bangko na diha. Ipa Gcash lang na ang ipakas in dito sa kuan. Imlolier. Gcash lang nimo. Pwede ba ka edit sus bangko? Itiri. Sa bang Gcash manggod kay bilin pa kung doy pahilapot sa bangko ni Kukan. basig na kay maagihan diha nga Palawan or Imlolier. Sige, palawan na naman, nangita ako. Pwede man natin sa gasa, no? Pwede man. Amping mo diha. Magamping mo sa Sige, bawa. kanang magluto pa kog biko kay Pag ako mo, tinga. Na. Tiri makakuan. naghilak jud ko ginampo, gahilak jud ko ay alter kay bawo na jud kan haplor. Nga mohilak jud ko mahangyampo jud ang tanan. Kanang amping mo diha. Okay.
Kana amping Iti mo. pa mo po sa lanting. Sige. Andam na matunapid mo nun. Sige, pag amping mo sanang ha? Picture natin ngayon sa kapicture na kong TV. Lagi amping mo magsigira mo kung tanaw sa imong gipang upload good nya. Kanang Mga na ko'y tarong upload. Mag-update ra ko kay aron makakuan ko pa kasi daghay ng gitsa. Mga followers pa kay aron kay Bawfred. sige na, I love you, day. Amping mo dihan insi. Bye-bye. Naghigda pa di ka insi? Ampo, mga kuan lagi may nakapaway ni gamay. Grabe ko. Wa pa stili na magkuan gabi, magkijad may manguli. Magyan kay okay na yung tao ang nurse na stable na si John. Uli lang mi kay patay pud mi dito sa Daplino na kay daan. Okay ra tay na pay karton, magapin ang tako dito sa Daplino. Tug sa mo karon ya balik naman na pa mas limwil dadto ni chatan na mang limwil. Bong nakatma jud man nakatagdilaw tagpilaw pud to. Kasi diyan ako yung patugon. Ang patugon to na mo ron kay balik dun sa hapon kay ingan rabas diri nga patuon siling muli ni kalas patuki. Sa hapon ba? Kay kung may time na makadao tus ay siyo. Kami po nagsakto po kay makapanghinlo pa pud sa mga kagalingon kay kuha namin bilat. Laban lang taday, laban lang jud taday. Basta ampo lang jud ta. Sige na, bye-bye na. I love you ni Ju, amping mo. Bye-bye. Bye-bye. Sige, ingat. Guys, takang di ko dari og pilit kay kuan. Nalagi ka order og biko. So ano isang gisagulan og katubi tong gihatag ni Sis Erlyn. Kay naglungag mi guys nya mura man siya kanang pilit-pilit bitaw nga bugas. Kasang gisagulan og sa katakal. So kay namay nag-order kay nay nag-birthday ro nya. Birthday po sa akong nanay. Happy birthday din sa akong inahan. Kanang wala man dyan ko makauli. Pero sagdi lang mubawi ira ko puhon. Asa ko makauli ron guys. Kay giuna sa nahag mga kinahanglan ni Nicole. Sa iyang pag-apply. Ayan na guys ka. Iyan mo kong lunok. Kaya mo ni itong itapping sa atuhang biko. Kaya na ni order og duha ka 3. Salamat kay Kadjo. Kaya na nag-birthday. Sige na katong sa kakawa nga biko. Ito na nagabidyo na guys kay nanglan alas 11 hatid na ni. So diyan na guys kanang agusa gi-deliver na ni Papa Idi. Kaning usa kami mag-deliver karon sa babaw ni na mag-deliver. May tulo ka tabod. Diyan guys na nag-deliver naman dari guys kanang buwan diya sa katri. Diyan wa pa kay rason si pa man. Nami sa ibabaw mambi. Nice ka jong view. Wala. Ano na? Karong pasalamatan sa naghatag aning pagkaon nga mo karong saluan nila ni Amancio o ni Connie o sa ilang pinalanggang anak nga si Lucio sa iyang 1 year nga pag-celebrate karon sa iyang birthday o magpasalamat kami Lord nga sa kanunay hatagan panimo maayong lawas sa pamilya sa tagtatag sa pamilya. Salamat sa grasya nga ilang gipasalo ka namong tanan kang lawa o manghinaot kami nga hatagan pa sila daghang grasya o maayong panglawas sa among kinabuhi at karon karon amo kini pasalamatan pinaagi sa mga Kristo among Ginoo amen. Amen. Sa anak Kristo Santo amen. Oh, kanta. Ayo. Happy birthday to you. Hello, lagi mo play. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asa mo to i-play? Birthday, happy birthday, happy birthday.
gipabring human pud mi ulitson. So salamat kadyo sa nag-birthday kay nag-deliver mi og biko guys ja. Kuan nakadapat mi og litson. Daghang salamat. Ja, happy birthday day sa tanang mga nag-birthday karong adlaw guys. Labi na sa akong inahan, happy birthday nay. So ato sa ning takloban guys kay pwede pa niya ito ng panihapon nun siya guys. Guys, maniyang po mga guys nga gikan mi namakal. Salamat kay sa mong paniudto. Gigura mi nag-deliver og bikon ja naka paniudto pwede sa papaini. Ja, salamat kay kadyo ko ni Ma'am B kay nag-send siya guys para is tabang ni Terry. Salamat kadyo. Ja padadyon gyapon ta sa pag-ampo guys para ni Terry sa iyang kanang pagpaadyo kay murag napasi siya sa ICU karon. Siya daghang kadtong salamat sa mga tawo nga nag-ampo unja. Salamat sa mga ning-greet sa birthday sang inahan kanang nalipay ko kay nakauli si Jijin ja ako kanang di ko makauli imagine na ingon sang inahan kanang wa man pud ko manaad guys si Jijin magunanaad siya nga mauli manang ako amo ko manaad nga mauli ko kay malagi na guys kanang sa kuan ba kanang ating ka lisod karon nga si Nicole lagi nag apply hinja kinahanglan pa dyan ha nagdaka bitaw nga magasto namo balik-balik ko Cebu mga requirements daghan pa kadto ko mga gibayaran mga requirements guys pero kaluoy sa Ginoo guys sa amuhang mga paningkamot nga nainitabang salamat kay kadto ko ni Ma'am Bisminda ug salamat po ko sa igagaw kay natabangan po ko niya ug sa mga tawo kaning tabang namo daghang kadtong salamat puhon mo update ra ko sa kuan ni Nicole sa ijang lakaw na ng ijang pag-apply guys kay daga na jud pud mi ang nagasto pero mabawi ra na puhon ja murag mo pahuway sa pug guys kay arang labara pud ang guys ni kalit ra ba puguan ganihan ja nagkatud mi sa biko man kalit og unos na basa pud ko man ang dali mi ug uli kay baka man na magpangaon dadto uli pud mi ja pabalikan lagi ko dadto kay kuan kanang isa ko mobalik sa kuan guys kanang kumari maguna to ang naghanda og kanang birthday jang anak 1 year kanang maro to guys ang vlog guys daghang kadtong salamat ninyong tanan ni update ko dis nga og hapon guys wa ko i-upload kay kuan kanang na sobra jud ko ka stress na sa mga gipang kuan lang inamo ron guys iya tubang pero kang nadao pa lang ko siguro ko guys masakay pa lang siguro ni bus ning Bohol guys ning sakay na kog bus guys para lang makapag hagra ko ni nanay kanang malipay butos nanay nga nay anak lagi pud nga mauli hala maginas na kapag video call pud bini nanay guys salamat kadyo pinaagi daning atong mga Facebook mga messenger na pwede naman ta mo tawag sa atong mga ginikanan ug mga musta nga na so salamat ipagkadyo ko sa buutan kadyo nga viewers diha sa Cebu City si Ma'am Ging Adlawon salamat kadyo ug salamat sa mga tawo nga na dani nagpabilin sang kanya pasensya na mo guys nga naghingos-hingos ko sa video ganiya nga nanawag si Plurami nanawag day ko ni Plurami kay naghilak jud ko dadto kay basig na po yung daning dili ba po ni isikma naghilak jud ko ato kay gabi pa lang dyan guys nahilak na ko kanang nga ko guys basta ngampo ko sa Ginoo guys sa haraman dyan ihilak kay ano ihatag ra lagi sa Ginoo ang atong mga pag-ampo diyan mato na daghang kadtong salamat ninyong tanan guys diyan mo set out ko dari og gamay mamidi na kanyiti daghang kadtong salamat kanang na always kadto ka nag tan-aw dani sa muhang mga video salamat po ko ni Ansan Blanton daghang kadtong salamat so na ako'y gamay nga mga nabasahan dari mara po yang i-shout out kani si Lovely Tired salamat kadyo Lovely Tired na say comment karon sa lahat ng mga burato fam kayong pinakalaki na na-sponsor kamo ni Queenie sana walang mainggit sa na viewers or buzzer or sibling congratulations malakas yan kumain ng kuryente like 400 pesos a day pwede ra ni igana
pero dili ilang isaksak. Try nyo gamitin 1 month kung i-compare nyo sa bill yung dati. O ma'am, kanang di man pud namo ni siya kanang daghan dari kanang murag dako siguro ang consume ana ma'am kung ibutang nato sa mga kantin kay nag mo automatic raman siya og kanang bugnaw. So automatic ra pud siya nga dili mo consume og kuryente kay hamang na may nakabutang dagto nga mo automatic ra siya og kuan inagamit ra nimo nga murag mo gamit na pa siya kuryente nga na makuanan man nimo. So amo ra pud ni siyang i-try mga 1 month isaksak namo ni kay ug mahibaw na mo og dako. So pwede ra pud namo na isaksak og kanang naray bisita or na may gamiton ra namo nga na kay kuan ra mami tulo ra mi dari muli si screen upat mi kabo kana di kadyo kanang sige gamit nga na. So amo ra nang kuan. Salamat kadyo nimo Ma'am Lovely Tire, salamat kadyo. Mabidi na kanyiti nindot na inyong balay Ma'am Rubio, salamat kadyo ko sa butan kadyo ng sponsor namo nga from Michigan si Ma'am B. Good luck Nicole na lang labangon nga makatrabaho na pohon ni God bless you. Kahimuon jud unto ko sampurado kamo ni Aisa nag sampurado kanang kuan ra pud lami ra pud ikaon og sampurado og kanang tingguan bitaw nga na. So salamat kadyo nimo diha learning with Adi iyahang account. Salamat kadyo. Ma'am Bia Punsi daghang kadyo salamat. Look yummy Ruby, salamat kadyo. Regeline Castellino Casinilo. Regeline Casinilo, salamat kadyo. Salamat kadyo. Salamat ko no sa generous sponsor. Salamat kadyo ni Ma'am Bisminda, grabe na silang kakuan. Wow, nice na ang water dispenser. God bless sa sponsor. Scorpio Girl, salamat kadyo. Lina Cesar, shout out. Sana all na lang taani. Bitaw tinuod bitaw na guys kanang wa man na mo nagipangadyo ni ja pero ija man jang ihatag man ang ako mo balibad lang ta ko kay takod kadyo sa gasto para sa tuition ni Crystal pero unsa man di man siya magpakuan. Ja labi na karon nagpadaan na pud siya para itabang ni Tiri. Nang daghang kadyo mga kanang natabang namo si Ma'am Bisminda kay nganong di na siya kanang di pud mi yung kanang nimo chat mi niya para mangadyo mi yang kusa na nagikan siya kasing-kasing kusa na niyang ihatag. So naghanap ang gipada karon guys ni Florami para dako na pud tagtabang nila ni Florami dito sa kinahanglan sa Manila labi na ni Terry. So daghang kadyo salamat Ma'am B, salamat kadyo ninyong tanan guys kanang kadadyon lang gyapon ta sa pag-ampo para sa kaluwasan ni Terry kay labangonan pa jud na kadyo ron murag bantadyonan pa jud na sa kadyo ron nga naoperahan na. So thank you for watching guys. I love you all.